Unsa? Unsa pa di mami? Mami, paminawa si Mimi kung sa yung ipamaraig nimo. Unsa man? Saliti ko cake. Cake na naman. Birthday niya. Ano sa birthday niya? Lima tres. Ay, nag-i-add ko. Birthday niya, hindi mo di ay. Papait ka sa cake ni Mami? Agoy. Cake ako ah. Cake. Bila ka buok. Ilan ka po? Pila ko nung kabuk? Kaloy niya. Pila ka buk? Sarang na. Nag-cheese naman to. Ada, cupcake nila na. Isa lang kaha. Aga sakit kay mi ay pungsi. Ila ko ano ay. Ayo ba? Dati na namimitik. 7. Agoy, dinukuha niya ako ng dako. Hindi. Abi ba ba nang dako di? Di pataas ko na di. Tarong pagtindog kung taas na ba? Namungag daw kinasiho. Hi guys, ito ang galingan. Nagkuha ulit ko sa galingan guys. Ay padala natin silo daw magbayad dito sa kuryente. Hi guys, nakuha na nako ang gipadala ni Ate Silo. Narating Silo ako na nakuha. So, wala ko nakabayad sa kuryente kay wala diliting bayad karon ugma pa. Balik na lang ko mapagtugbong or ipadala rin ako ni mama. Dahangang salamat ba ni Ate Silo. Ako na palito ng imong ipapalit. Salamat. Hala. Kani ako oh. Okay. Tolo. Dato, panggitay mo lang. Tulo na? O, balik banget? Simusyur? Maragyan. Yan na sentro na, tunga na yun. Tunga sa diamond ko. Ini siya, video to. Espagetihon. Balorog ko ang smell. 1 out of 5 on sa pan. Ay, bread. Ha? Bread. Ay, Nice bread. slice Duha, out. duha. Nawa pa na nakapalitid. Katkuan, bulak. Yung tukay pa man. Ano ba ni guard? Gusto ba nila? Ano ba ni bulak ni bread? Rapi, may butangan eh, micro. Ketchup. Oh, ma'am. Ma'am, Rappi Microfinance Incorporated. Ketchup. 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 Ay, ako nakakita ng saan ketchup. My friend. Ay, bugas 5 kilos. Salamat. Meron kong palit guys para spaghetti. Mamalit na lang ko daan tanan o kuan. Butang na nakasarip ni mother. Manok.
ko din nila mother guys, Ginoo ko. Grabe ka kusog sa ulan. Nagbaha na ang balingwan. Balingwan. Ulan din eh. Mo gani ulan. Ay, tungkuan. Malipayon kis mother ay. Nano ka ha? Agaga. Siksi ko mother guys. So, sanina ka. Pahubag si mother. Igang kayo. Na ay low pressure guys niya. Ang balingwan ganina. Gani sila din kan kabot siguro sila da. Abot na to sila. Pero tigi kay kakusog ba pa ko nakahuman og pamalit ni bundak na ang ulan. Dinhi ko nagditso ati disilo kay ibutang nako sa freezer. Para akong napalit nga kuan na malit na lang ko daan kay aron di na mag kuan. Di na unsa ni? Agoy. Kay ati silo nagpalit ko og 2 ka kilo nga karne para sa minudo din. 2 pud ka buok nga manok. Katagkapini sa kilo. 2 ka buok. Akong gikon dinhi kay aron dinhi na ko ibutang sa freezer nila ni mother kay naman dere kay na may freezer. Dayon itlog, hotdog pod. Para ni sa spaghetti ang hotdog niya butangan ko na ko ning uban sa marshmallow 4 ka buok nga hotdog. Muni ang hotdog guys, butangan ni na ko og marshmallow din. Ang isa po butangan ay para sa spaghetti. Butang sana ito sa freezer ma. Maritis Siriluna. Ang spaghetti at silo, package din. Nanani siya, spaghetti sauce, then 1 ka kilo og tunga. Muna akong ipalit nga spaghetti. Dayon, kuan, condensed dayon, og cheese, then apod brown sugar. Kana, pwede ra na siya dinhi, dadon. Pwede ra na dadon sa balay. Kana siya. Yan na siya madaot. Kanisa, dinhi ko na ibilin as kaning kuan karne. Butang na sa rip. Ay, be, pagluto mother. Usay pagtuo mo na ako. Laog-laog. Basihin mo na sa di paluto. Ohoy. Ang akong ibutang sa freezer, giluto. Uwitig luto. Ayaw na din ibutang mother. Dito ni sa tindahan ibutang. Nilutoon niya na ni Riluna. Ay, ako din kasi. Ako niluto mo di ay. May bilang gusto. O ang floor mat at silo. Ay, kuha naman. Tulo ni siya kami trus. Nagpalit po din ko og floor mat di ay. Dayon. Para sa salog ni Nay. Carrots pod, 1 ka kilo og tunga. Aras mantil. Dayon patatas pod, 1 pod ka kilo og tunga. Daw ang balon. Hoy. Naara ang balon. Para siya. Daw kuan dayon ni siya. Kani edad. Daw kani muning katong na kuan. Butang nga happy birthday. Kompleto ati silo, daghang kayong salamat. Salamat kay ati silo sa blessing. Daghang kayong salamat. Tani palit pod ko bansi nga 1 ka kilo. Santagan si Mother Ana. Nara guys, dihara na ako gibutang sa freezer ni Mother kay layo para ba na gamiton. Char lang. Sabado pa na siya gamiton guys. So diha na lang na siya. Diha lang sana. Di pa na madaot guys. Narati di silo ang floor mat. Ako napalit taas day kayo. Tulo magod ni kami tros. Wala magod ako gikuan. Sabi na ako di mapaigon duha. Taas kayo siya. Ako na na-floor mat sa bangko pod ang uban. Ano din? Mara. Ready na to panihapon guys. Napit ko 1 ka kilo nga banse daw gibili na ako sila ni Mother dito. Itong kanon guys. Dahil na Alan. Dong. Panihapon to dong.
So mga unta guys. Lami atong sudan karon. Sige na. Meow. Matang yung plato. Matang na ini. Silmi. Na yang crispy. Okay na. This is the Lord and the gifts which we are about to receive from the bounty to Christ the Lord. Amen. Amen. Pangantan nyo tanan guys. Dali na dani mi. Panihapon taninyo tanan. Ikaw dong. Hapon na daw si LG guys. Kuha niyo siya guys. Ban sila na yung lugmay. Yan na kaming bahugan na kaming. Doon. Okay, mag-away mo na na. Sunod juga niyo. Kauntan nyo tanan guys. Ya pun.
Tuyo. Tuyo daw. Pagdoon sa din eh. Sapin ko. Tuluan mo scatter. Human namig pangaon guys. Hanggang salamat sa iyong tanan. Tanan. Ay si Mimi ay wala pa. Nagkaon pa rin si Mimi guys. Oh. Nagkaon pa rin si Mimi guys. Hanggang salamat Ate Silo sa mga blessing yung mag-share sa mua. Daghan naging kayo di na maihap. O daghan kayong salamat o gamping ka kanunay diha. And God bless. O salamat kayo sa tanan-tanan nga nag-support pa sa mua, sa mga video nga naagyapon mo nagpabilin. Ako kaya akong pagpasalamat sa inyo. Tanan. Sa mga subscriber, mga followers, mga silent viewer, daghan kayong salamat sa inyong tanan guys. Ug hanggang dito lang video ko guys. Sa ako'y magpaalam na. Bye bye.